Bueno mga lagan, ang video nga atong ipagawas ang road rehabilitation sa sitio Tagisihan hangtod na sa Manupale River asa diha usab agion ang dalan sa sitio Tagalawa. Kanhi kini dalan nga ang makaagi mga kabayo ug lisod sab ipagawas ang produkto sa kaumahan. Kay taliwala nga tao ug mananap nga kaabag sa kaumahan ang makaagi apan ang produkto sa kaumahan bisan asa kini ipangtanom ilabi na kay diring dapita tabunok pa ang kayutaan. Ang pagbukas ug pagluag sa dalan nga miabot na sa Manupale River gani gipunong usab ang tubig aron madugang sa mamahimong kaliguanan nga ania sa barangay Tibangay. Gumikan kay kaliguanan na kaniadto bisan wala pay hustong dalan, mas midaghan karon ang nilaag gumikan sa pag-repair sa agianan. Nasayran nga gikan sa pagamhanang lokal sa Lantapan ubos sa engineering office ang ipahigayon sa pagpalapad sa dalan nga dayag ng laagan sa mga mulupyo nga magdala pa sa sakyanan. Ning hinayong masudlan nga laaganan ilabi na sa mainit nga panahon ug mamahimong tampisawanan sa magkabarkada o kapamilya, mas gilauman nga daghan pang mudagsa nga mga mulupyo sa silingang baryo ilabi na nga kini ibabaw ng bahin sa dakong tinubdan sa tubig nga ania sa Lantapan. Kining atong nasapon nga nangaligo wala gibali ang medyo pagkalubog sa tubig gumikan kay bag-o lang kining giagian sa bakho aron mas mapalawom pa ang linaw nga kaliguanan ning hulumanan sa tag-init nga panahon. Bisan pa man mas gibali nila ang kabugnaw sa tubig nga dulot sa natural o gasa pa gikan sa kinaiyahan. Pahimangno lang, kanunay walay laing ibilin kundili ang handumanan ning gasa sa kinaiyahan nga atong proteksyonan. Basura atong dalahon aron atong kaliguanan magpabilin sa iyang katahom o kanunay ang seguridad atong batunan sa tanang panahon aron matag balik ning tigumanan sa tag-init nga panahon kanunay magsilbing kalipay atong handumon. Daghang salamat mga laagan, kanunay atong pitik himuon tang handurawan sa mga manglabay pang panahon.